Awan, tinapilatan danom. Nyaji ay. Ano nga igarod? Tumtum total daw nga si tayo mga Pagyamanan manlalong talat tagis jayay. Isto na, natapuso, baka da, mangyari kanyam to yun, naganda yung hospital dito eh. Kapatan sa magsiyay niya, nagrap kamay. Mm. Nagmirinda ka tinapilang sa kadanaw mo. Oo. Paisa maday. Kapaiso ah. Kita Ang balbano nagtupay burot nga si taltalon. Ay, iyo, si tikas to ya. Nagilit kumamot din na yun. Oh, anayin. Naglaka lang ang tiri ko yun. Kasto yung pwede mangyari. Ang mapalatay tas Ni apay. Nararamid din ng drisay. Lug-lug-lug sa manin ah. Talaga amot ah. Grace! Apa niya kakwaom? makikita mo na garon nga itakder ko ti pagay ko nagdamag ka pailaan. Kaya nagkagapam ya. Para nagalamoys. Apay bambang mo palang tapagay mo ta. Lakalang ko pagin ng pesos. Di mo nata baybayan tatakan ng timanok. Nga, bambanog kapitan ng bambangon. Di tanto mo lang repair natan. Ay na. Nung madita kahit repairn ka di ipatalig ko di tinga kalsada. Marumag baling nga tuyaw. Napipiapay na napanunok mo na yung patilig mo at Andres. Nangingina pa yata ng jituyaw. Kuha na andim siya eh. Talaga nga ay patuyo lang ato yun. Ako mula sirbi na ato yung ilakaw. 8 pesos. Paghalaan mo ti pagay ng 8 pesos mahit. Lokunda na ti manalon na kita animal nga kwa. Politiko kada sangay ti gobernaw. Makauma ti plagtukin na kita. Tulungan naman gidito ita kwa. Gudwaan kano damo malakit tao eh. Okay. Gusto tang Andres. Di na pala matay kita na nalingag kurakot. Mamayaman da ka. No, tutulungan ka, kanaktalay. Nagrikit, nagtalaw. Sige, ita sakto bala kanya. Mupaang kamag kahit. Lakay naggatang irik. Ang mami sa grap mo, pudot. Ay, nauray sa uka nga sa odita dimse. Ang mangyari. Rudaw, nagnina. Ura ibaga, amin dimse ko na nagaruda. Matida tayo pansina na yun. Abunaw. Upasik ka, manaw. Uparutaw. Sige, ibaga mamami na yun. Ibalina, linang. Sibar. Gastos ka, 30 milang, makaapit ka 30. Dapat. Ano pakala ko namin sa kabahan, 5 gasaut, 600, dugyaut. Sige, sa uka nga sa u, para ba hindi makanggag kanyam. Nga pa, iti sakit na kang mauiwar mo. Sakto, tagtalo ng Andres na maminsan. Ataw, pangbagas ko lang na yun. Hanapay nga raw, ti sakit na kang mauiwar mo, hindi say. Yung siyak lang, iwar ko sakit na ako. Amin naman nalaw, tutungtong na kumamit ako. Ay, talunan lang ng kay pangkaan. Magagatang da kita na kwan, gobernaw. Kasano nga ito dumawang makandan. Daw pira da gijay. Ana kaya mo sa uwan, si tayo lang nga manalon. Amin tayo nga manalon, kwa. Pangkaantay lati irap tayo nga siyay. Kung talong ko tatamay sa tarya, manugusto sa padanom ka. Tapos, Gumastos ka ti 40 mile. Apitem tulaang 40, kwintaam. Bawas ti ripar. Ay nagporsintaw. Gawaan naman bati kanya maon. Na nagala sa gililimatan o 40, di kulangan ng 30. ato ti pagsaksakitan lakam. Nya, Ana pa, sige pa, baka dapat itiduldulin mo nga sakit lakam mo ti kwa. dapat kumamay. Ingato da. Nga, kasano ka nga tao, nga na di ulap. Ay dating presyo. Dating presyo. Tinaputa mo nga dating presyo ka kwa. Manaw. 20, madi mo 20 ti kwa, sariwa. Wang sikor tiket ko, sublay. Kasyay. Sige, takatungtungag to ni kwa. Nay, Ni Ni Senator Kikaw. Senador Kikaw. Yung suna gamin gumti ko kay. Pati DA. Kasan mo kung makatungtong suna di tayo makikita. Iyad print kong tao. Aji lang ano yapsip na ka. Apa na di balaydan natin siya. Apa dyan mo balaydan. Mapangit yung Manila.
Dikit din. Nilaki din Kung commute ka pa'y, nagdi na lang kurti magatangan, pangkape lang jay. Kaya kung aron nga katungtungan, ta matulungan na tayo nga manalaw na uwan tigrire, awan, mapala tayo, kasi tayo laptan din siya Sa bagay, peso timbagam, ako nagre-ray, awan, baybayan da tayo kitaan. Nabayag na tayo, baybayanon. Hingga na dati kurakot nga politiko din siya, ang mangyari kung nagaruda. Na may pwede nagpresidente ni Kuya, Sinaw. Erap. Nung Erap? nagginapagi dyan, nabuta ka ajay. Nabutam, anong prisonerap ka na din ha? Hoy, 22 sa riwa pa iday. 20 daw. Hirap, para sa mahirap. Tapos diya, Si kasi nung nakuam. kini ko noy-noy. Noy, manuwi di kanya na. 20 mo lang kini Hindi noy-noy. nanginginan ni Kuya. Ah, 22. kini noy ka nagmayak matikwa na, oh. Palalakad na. Wine. Oh, nagbayag aja, hingga na dinalpas ti term na kasi ti presyo ti pagay, oh. Sa bagay. Madi nagbalew. Katatangay. Tata, Ilocano pita sumublat. Awam mo, dapat si Teno Ilocano, matulungan na tayo. Ano nga garod busy pa ilag garod iti kurap na kwa. Nagararamid ti kalukuan. Malay mo, matulungan na tayo mangag na, mabuya na ati kwa tayo. Sa bagay. Ati video ta. Oh. Ayan, nung mabuhay natin video tao, nagsayaat, maamin tayo, maragsakan. Siyempre malay mo, mabuya na ta. I-share mo magamin no ka O sige, share ka. Ta may waras. Dapat, ilakan at tayo kwa, presyo ti crudo. Idol mo ni kung Mataba. Idol mo ni BBM. BBM. Hindi ka idol ni BBM. Presidente tayo, hindi mo idol. Ha? O nga, BBM. Yung nga, BBM na. Nalipatan nga tayo, BBM. Bungbong Marcos, adi O nga. boy. Bagong Pilipinas. Madi adi sa bali, adi. Kung ano siya, bagong mukha. BBM ni. Kasi nung kanta na ajay. Ha? BBM, apa kanta adi ya kinaga na di Bungbong Marcos garod. Presidente tayo. Mabuya nan to hataw kita matulungan na tayo pasyara na tanto pa iti ko. Victoria. Masaya nung kasjay. Namamay mapantoy ta may bagate ti inahingin tayo yaw. Ano inahin? Apay manok. Inahin. Apay manok tayo. Nga dyan, Inahin apay manok. yan, Ano? ininahin. Sumalang ajay. Hinaeng. Inahin. Wan, ajay. Hinaeng. Mamayat. Inahin. Tama. Apay. Oh, di ba kaya maging friend ni Kwa, dapat ay nung mapanso na to, makatungtong mo sa na personal. Ni Kikaw. Ni Kwa, Ah. BBM, Ni nung mapanti Presidente Victoria, no, barbari makapasyar suna. Makapasyar to ajay basta may pakulong na lang aming nga kurakot nga politika o kita man nagpasyar to ajay. Tiwala tayo lang kamain. Madi nga pangpangunaan tayo ti kwa. Sa bagay, Ita tama. siguro mati kaya da nga ramiday nga pagsaatan. Kaso madi pa itata. Sabay, tama ka. Aguray tayo nga manalon. Kaso kakauray tayo o ano nagpagrot tormot ka. Hindi na ato bagay ay. Si Teteg papasag po sa kanyada, awam mo lang mangyayari. Kapay taxpayer ka mo lang niya. Nga, gumatang kati gasolina, matitak sa ajay. Di ba kasi mo lang ajay? Nalaing nga wala. Kumatang kapagas. Madada-resibo na. Dari sibo na. Kasi taxpayer ka mo lang. Di ba kasi tax, ibig sabihin na? Ito malay mo kung kanyam, hindi mo. Kung ano mo. Ado mo lagang hinaing mo ya. Siyempre. Para mangga. Amin tayo din na. Inahin man ay. Anya ka mo tanapay matin may balikas ta ko. Hinaing, puro ka inahin. Kawarin Andres, kita may pagay mo na eh. At least, Oh, at dapat may survive ka. Kita mo na rusingin niya. singin na eh. Atoy, nagrusing atoy, agbali mo man niya, bunong-bunong. Ang ata. Atoy di problema ti manalaw. Nagdalon. Dapat nga masolusyonan ti gobernaw. Dapat apaw nung mabuya yung ataw, amuyo mat kumamitain. Shout out kini Senador Kiko Pangilinan. Sapay lang kumata matulungan na kami nga manalaw. At pin-request ka nung sunan na eh. Dapat. Idadaan mo lati katawak ang video ta orekas kasana maragsahan kami. Oy na papapresyaw. Mas asa kami sapay lang kumata matulungan ta kami nga manalaw. Tanarigat pa iso ti manalaw. Nagrigat ka podutan agtudtudo arat ti kami taltalon agtabtabas. Garado, agsuyod, aglinang, agsikka, agraab, agabunaw amami nun. Masukit na sa kam TV sukol. Nag-ghost. Agi dita gobernaw, sapay lang kumata mabuya yung mataw. Apay nalakayabag si kayo, arta na nakasapatos si kami sakasakat ti man ti taltalon. Masuka bisikol bildat kadaliddag, kadalidda. Matita no pay ta saksakan. Sapay lang kumata matulungan ta kami. Adi lang po. Mga dataw, ya mabuya da. Namitan ta ka na. Ya, Wala, mabuya data basta i-share mo. we share ko ataw. Sige. Masasik talaga kanya mo ng Andres na eh, ati pagay mo na eh. Sa bagsikat na dapat asim.
Siyempre, si tayo naman nalaon. Mm. Agkakadwa tayo, siyempre, di kami dimasi, takadam naman nalo na yun. Kaso, adda gamin ti kwa. Basta dim say, adda gamin ti tattao nga madidagtaltalon. So, Ay, madi may makaintindi. bagada. Agi dyan, madigtal-talaw, may da makaintindi tirigat, Agi di tibiyag, garaw. tipudo. madida maawatan no kasano tirigat ti Slaks Manalaw. tinay. Mm. Siyak, gagrigatak. Oh. Agpamirindak ti makarunay. Apagrigat tinapay lang. Oh. Agigigarot siya ti madi makaintindi. Ha? Ah. No sa bali, nakadikwatro lang tersangsang at pamirinda na nag-iimas. No si kami grigrigat, nag-iimas pa pamirinda, dapat kumamagig na kain na. Okay. Ikan damat na siya na mirinda mo. Ay. Uri, sopas lang ta. Pansit na dapa, tinapay na. Mm. Siya, taduma. Awan, tinapay latan, danom. Nyagi ay. Ano nga garo? Tumtum total daw nga si tayo mga Pagyamyaman Manalaw. talat tagigis jaya ay. Isto na, natapuso, baka daw mangyari kanyang tayo, naganda yung hospital dito. Pata sa magsaya niya, nagrap kamay. Mm. Nagmirinda ka tinapay lang sa kadanaw mo. Oh. Paisa maday. Kapaiso ah. Oh, kita. Ang balbano nagtupay burot nga si taltalon. Usang mo, sardinas lang ko. Sabay, sardinas gamin. Ang kakutunon na, uri batin di sang atin. Po agree nga tupay alas 4 ti parbangon makasuyo da laeng habulok adi daw. Sa bagay, sahod ulan na kung kunada ko raw. Apanak pa ni taltalon may sa oras nga pagpagnaak, balong ko kape. Pares na lang mo siya. Panak di puntuang parbang pampangdarik na makinan. Agi di Nakalam tagdo lang mga ni raw. Ace. Mapadasan da giday agbalon dati kape apan da taltalaw nagtabas da kaya da giday. Agi di ta gobyerno nga nakatugaw nga nakasapatos laang kada paimas-imas laang. Di dakit kajay. Iging manda. Bandel-bandel. Andan tupay ko. Ta gobyerno nga trabaho nga ko nakapamimig lang kag sasahod din. Bumpay suwatan bagam. Oh, di ba? Mangan-mangan laang. Mga laang. Pudrip-pudrip laang, uri na hireng. Si Dawn daw, nag-iimas. Si tayo tao, nagregrigat. Si daw, bisukol. Alanganin pa sa yung bisukulog. Alait. Tapi dapat red tide na tabi si Carl. Ha? Bukal ano, kurang lang kumang ka. Til-til ka lang tatasinin ko. Ay, sa wakas. Dimsay, naginitain. Sigurado ata. Ipariper ko no bigat atin Dimsay samantala. Dati yung schedule mo Intimano to kamay. Apa hindi dala maasim mo tanay. Muda mga agsaringit ati pagay ko hindi dala mula refer na ay. Siyempre din nakauna, nagpa-schedule. Kailangan na yung bagamon. Paano mga tadandama, numalpas tataw. Sa bagay, mabalim mo lang. Paripor ko naman katagpalin na na agamin no iparipor mo atay dungkat. Agdidagkat da marigatan. Bagay, kung pala linaw na. 2 oras na tawanan. Okay. Basi tata. Kita na eh. Basito na eh, ibusta lang ato ito ako. Pamirinda ang kamot, pag madi mo kababayin kanyang, tinulungan nak eh. Yung pamirindam. Ha? Yung pamirindam. Mabalim mo tadi ko, kape, gan may isang taggay sa atang pandisal. Sanay tayo mga manlalon, di ba? Sabay. Si tayo manlalon. Nung manlalon tayo, awanti kwa, awanti pili-pili. Basta dati kargana, ti chan. Nice. Kung ano, pay sumaya. Oh, di ba? Importante aja danagyan natin tiyan. Bago ka sumalog, kasjay. Una. Tapos malpas ka sumalog, mirindan. Nagduman to pa sa mga salog kawang kuwak, kung kaang ko. Nga may nagmayat ti. Mapandital-talon lalalo no ka. No, amo masanay ka ti Manalaon, nagtalon. Awan, madim mapila di bannog. Sa tupidi, di mo mamamigat. Kapilang, ayusin. Di pa mabising. Wala pa nga garado, di mano-mano tayo di. Partakang nga rin, ito malpas na tuwin ni. Na may pay mano-mano, tatapluter. At reklamo ka pa ilaan. Istunan. At least may bagam mo ti sakit na mo. Zero. Sapay la ko ma, ikararag ta nga. At dati makaangag kanya ta, mabuya da, may share da. Sa bagay, Kasi shit. kinaing tayo nga Manalaw. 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 Pay suwata. Malay mo si tatitulahin, mabuya da. Mula tanto, nagkagitahin na eh. Hindi Manalo nun na eh. Nagaramid dati paraanan, madungag da tayo nga Manalaw. Di ba? Hindi nagsyaat. Saya talaga. Madita lang natulungan sarili ta, natulungan ta pa yung aming nga Manalaw. Talaga Mabuya da ato, kita share da ato. Talim na saya tanay madi may kwakitinay. Pariper kung tumalan ng bigat, basta may isang alabas ni kita makikita ni Rudo na agro-rosing dan. Sa bagay na tama ko na mamagaan. Basta may patong mo labas eh. Ang tukak na Tukak? Kasi ti kayo tutukak ka. Buhaya da. Din na. Ado. Madilan di kadanuman di buhaya. Para di da pa'y kalsada. Bantay Ha? Di bantay. Tartara na hindi buhaya. Tartara ninda ya. Pay sumay.
Buhaya tang nanda. Oh, alang nga, di ba, papakanin dapat yung manok, purpurwakan tayo makikitak nga ta, mabubuhay di tibay. Sa bali mga buhaya tatuktuko yun. Buhaya, yay, di ba kasi buhaya? Sa kay mabubuya nga buhaya ka eh. Nagbising ka kanina taaw. Sa kay mabubuya nga buhaya di ko kwarta ti kang kananda eh. Ha? Sa balataan niya. Bali, madidang ko aja eh, madidang agyagan di dano kadanuman nagdi buhaya nga ka mabubuya. Kasing garin mo na eh, may kumagi danom. Ah. Hmm. At na amom na kwa da di kalman da nagpost. Nya. Sinaw? Taralak kanu kada kanu buhaya. Wow. So magbagata nakita di ko ha. Sino yung nag-pause? Tsaka mo ha. Basta nakita la di Facebook ko darong man. Oh, hindi nakita. Nairaman pa Victoria. Dali, ma'am. Nagluko dagi jayo. Hawanan na. Eh. Ate Anel, kordong ka, mabalimpay. Maragrig ka short mo na. Ate brief ka, dalaw-lawa, hindi bala sinulit na, mabaling ang pagtalay. Bala na tanong kaya tao. Tangaro tayo, hey. Walang anitag pa. Dawin, at galak pa iti ko, gumatang pa. Pati istro ka, gatagak pa. At apay tax na to. Walang ngatan. Agbanban kan taon ta di ka gastusan. Sa bagay, Gastos dangan man- bayog mau. Gastos mo manatan. Dahil bayog mau. Dabayog ka, Oh, original. sige, gatango lang na. Matin, Padawa mo lang Alam niya ka. alam may misa na buon. Raragin ta dyan. Kwenta dyan, tulungan ka bambana. Sige raw, tangaro tayo. Nay, indol dawon nay. Tan, ang pinalo na si daag ko. Pasyadang ang tulad tadam naman jay balayo. Nya niluto yo ya. Ginisa nga tuyo. Ginisa na tuyo. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atro tikang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatang to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Kung mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta ka na yun. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mamang mga lang mo ti